Nagtuo si Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte nga konektado sa pagpangdaot sa milabayng administrasyon ug sa syudad ang subling pagtumaw sa mga illegal pogo operation sa syudad. Diin pipila ka langyaw ang nadakpan karong bulana. Base sa nakuhang impormasyon sa GMA Super Radyo Davao, sumala sa Acting Mayor atol sa episode sa Basta Davaoenyo Podcast na wala na gihatagan og lisensya nga pogo operation sa nasod, sukad demando ang pagpasirado niini. Hinungdan nga illegal na ang operasyon niini sa bisan asa nga lugar. Giawhag niini nga ilisan na among termino nga pogo tungod sa pagtuong ginadaot lang ang pangalan sa syudad ug sa mga Duterte alang sa politikanhong interes. Dugang reaksyon kini sa mayor, human gironda sa NBI Southeastern Mindanao Regional Office ang usa ka giingong pogo hub sulod sa usa ka subdivision sa Buhangin, Davao City karong bulana. Diin 8 ka Chinese nationals ang giaresto sa otoridad. Sa pahayag sa NBI Sembro, doon na pa'y ginamonitor ang ahensya nga laing pogo hub sa syudad. Hinungdan nga nagpadayon ang surveillance sa otoridad. Hinoon, giklaro sa NBI nga wala nagpuyo sa syudad kung mga dayo lang ang mga langyaw nga giingong nagpasiugda sa pogo hub sa Dakbayan. Kinsa gikan sa mga nabungkag nga pogo hub sa laing bahin sa nasod, lakip na sa kauluhan. Just, lagi nilang binabalik talaga yung pogo na label. Yeah, because yun yung attack nila against the previous administration. You know? So, NBI, I don't know. Wala nang pogo ngayon. Kung meron man, it's an illegal offshore gambling platform. They still want to call it pogo and, you know, Davao, whatever. Bahala kayo. Mag-aksaya kayo ng panahon kung gusto nyo.